Matod pa sa atong tubag sa Salmo, awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Kining atong gibasa sa Ebanghelyo, mao ni siya ang awit ni Zacarias. Giawit niya ang iyang pagpanagna, pero dili siya mo'y nanagna ato. Napuno lang siya sa Espiritu Santo. Gitudluan siya. Si Isabel napuno sa Espiritu Santo o gidayeg niyag maayo si Maria, mao nang maghimaya ka Maria. Si Zacarias iyang gipanagna unsay mahitabo sa iyang anak. Matod pa niya diri, og ikaw anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halangdon, mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan. Mauna ni siya ang misyon ni San Juan Bautista. Karon, wa naman ni sila, tuan naman ni sila sa langit silang tanan, kinsa na may gipahinungdan aning maong awit ni Zacarias. Kinsa naman ang magsigig ingon, awitan ko sa kanunay ang kaayos Ginoo. Kinsa man? Maya, congratulations sa nakatubag. Pwede na to mamatay. Kita na mo'y mag-awit ani. Nya kamo karon, nagdaig ba mo sa Ginoo? Gakanta-kanta ba mo siging daig sa Ginoo? Oy, kasagaran ron ang kantahon kana ng mga millennial songs ba? Na di ta kasabot kaayo. Kita no mga tiguang dinam sa takasabot. Sila sa di sad kasabot sa tong kanta. Kanato mga kanta bitaw nga Always Somewhere, mga Knife, nana, no? Gantong Wonderful Tonight, Where Are You Now, When the Smoke is Going Down. Luod naman kayo na para nila, no? Mga Love Hurts, nana ba, no? Murag luod na kayo na para nila. Ambot lang ka, murag na sa makagusto. Ang ilaron ka na yung mga kanta nga murag may pagkarap ba? Kunya ang yaw-yaw bitaw, naging klaro. Wala sa kumagkaton, ana. Ang atong kasagarang awiton kana mang kanindot sa atong gibati. Ganahan tang muawit anang kanindot sa atong gibati. Kana bang makahupay sa atong gibati. Ang nindot daing awiton kanang magsige tagdaig sa kaayos Ginoo. Ana? Kamo, naa ba mo'y rason nga mudaig sa kaayos Ginoo karon? Sige ko na be. Igulis inyo, awita ko na dito. Bisag yabag ka nga i-mention unsay maayo. Si Zacarias ang iyang nakita nga maayos Ginoo, ang iyang anak gipili aron mo andam sa dalan sa Ginoo. Purti niyang lipaya anak. Ang iyang anak gipili aron mo andam sa dalan sa Ginoo. Unya aron iguli nimo sa inyo, ang imong anak mao gyud pag-uli gikan ni suyop. Makaawit ka sa kaayos Ginoo o magsige na kagyaw-yaw. Mauna. Sa tinud-anay, bisan unsang sitwasyon, karon nagmisa ta, usahay wa tay misa, bisan unsay sitwasyon, bisan pag masakit pa kag COVID, bisan pag masakit pa kag cancer, bisan pag masunog imong balay, naagi diha ang kaayos Ginoo. Awa mo kuan, di mo tuo. Maobitan gibutan diri, awitan ko kanunay. Always ba? Always. Nga naman, kay wa gi lugar sa kalibutan nga way kaayos Ginoo. Wa gi butang nga nahitabo nato nga dili bunga sa kaayos Ginoo. Pag-graduate bitaw nako, ako naman ang naistorya ninyo. Graduate ko March 1987, Commerce. Trabaho nako pag June, regular nako sa pagka empleyado pagka Abril 1988, pagka mga September 1989 na stroke din akong papa, half body paralyzed, ako dayon mo'y breadwinner. Pagka 1990 bungkag din akong balay sa bagyong roofing, wadang tigdugay, buwag sa ko sa akong uyam. Sige na lang kong kantag, Where Are You Now? Ikaw pa rin ang iniibig ko. Anana,
Agas akong luha. Ana, pagka 1992, ako na sang maguwang, nahog sagdanan, bali sang spinal, paralyzed na pod. Ana, ako gyapoy breadwinner. Nya kining tanan, ako ning gitan-aw nga dimalas. Dimalas. Wa ko dunggas Ginoo bisan pag nag-Legion of Mary ko gikan 10 years old hangtod karon, bisan pag nagsigi kog pangadji santos nga rosaryo, simba kada adlaw, alagad sa simbahan sugod 1984 hangtod karon. Portig yung naong nako na naagi simbahan. Ana, wa akong una-una, wa man ko dunggas Ginoo. Gitagaan man ko ning grabe kayo nga unsa man ni problema ha. Ana. Pero pagka mga 1993 onwards, nakadawat nako og ako nang gihalad sa Ginoo ang akong tanang kasakit. Nag-anam kog kalipay sa akong kasakit hangtod pagka 1995 nakadesisyon kong musod sa seminaryo, akong gibiyaan ang among balay. Ana, wa sa kumingong bahala mo diag mga matay. Abi ninyo kung say akong gipangita nganong nisod ko sa pagkapare. Akong gipangita dili kalipay. Ambot giyon sa sagwatos Ginoo. Ang akong gipangita ningon ko, asa man ko gustong magantos. Diris kinabuhi nga minyo or kinabuhi sa pagkapare. Nya lipay man kay kong magantos dinhis kinabuhi sa pagkapare. Lipay kay ko ba magsigi kong kanta-kantas kalipay. Basta magantos ko isip pare. Murag di man ko kasustinir nga magantos isip minyo, di man ko pres ninyo nga kusog ay mo antos. Kusog lang sang mangusi. Gaantos pero siging pangusi, siging panglatos, ano? Nagantos mo ro mga asawa sa inyong bana. Nagantos mo? Oh, ayoko ninyo ilara eh. Wa mo magantos? Oh, imposible ha. Ang inyong mga bana, nagantos, kamong mga bana, nagantos mo sa inyong asawa. Di ko mo tuong wa mo magantos. Nagantos mo eh. Ang sawa mo magantos, ana? Naong palang ana, antusuno na kayo. Nalingi aw. Antusuno na eh. Nya ikumpara ni mo atong imong silingan, dako kay pagantos ni niyang naong si imong asawa. Labaw na imong asawa, dugay na gud ng kapatyon nun anang naong nimo. Pero bulahan katong mga asawa o mga bana nga nangitag pagantos kay malipay mo sa inyong pagantos. Ana, mo na ako nangita kong pagantos diris pagkapare. Akaron 40 na kong lipaya sa akong pagkapare. Pero 40 antos. Sukad pagsud nako seminaryo hangtod karon grabe kay pagantos. Wa ras kumingking katong pagantos nako didto katong wap ako musod sa pagkapari. Adi na lang nako isgutan basig maabutan niya tani no og alas 7 buntag niya din anon ta kami sa alas 5 no nani. Puting pagantos pero nahimong tamis ang mga pagantos. Tungod kay nangita man kog pagantos. Ay kamo, pangita mong pagantos, di ba ikakita nimo pagantos, lipay kay ka. Salamat Lord. Ana, ngabit na sa dakong bana. Salamat kayo. Ano. Uli nimo sa inyo, tak-tak sa trabaho ang inyong gisaligan nga anak. Ay, salamat Lord, natak-tak na sa trabaho. Lain na sa ni pagantos. Ana. Sakit-sakit imong tiyan, sus, pag-check up kay cancer dahil sa colon. Ay, salamat Lord, niya na final nga pagantos. So, ana, magsigal pa salamat. Pero likay sa antos pag likay sa pagantos, di ba matorture ka? Muna si Kristo ni anhis kalibutan, matud pa niya dili aron malipay, kung dili aron magantos alang sa kaluwasan. Kanila niya ang atong gibutan dinhi. Bilin. Ambot nga nung gibutan na naman nagbata di unya pamanta ng gabi di na nun may impyerno ang nagbutang na wadi ko katanaw da so yun mananghid ba so kani antusunon sa niya anong gibutang na niya ako gipadekoritan na gibutang naman noon so na kana ganing antusuno ning kaning sitwasyon na ba kaning bilin ato maning gidekore
Purting dako ang pagantos ni Hesus nga natao diha anang naang hugaw kay lugar. Oy, mga hayop ang nagtambong siyang pagkatao. Kadako ang antusonon. Pero matod pa ni Kristo, di anhi ko aron magantos. Kadako sa pagantos ni Maria o ni San Jose, tungod lang sa ilang pag-alima, pag-atiman sa Ginoo nga natao sa kalibutan. Purting dako ang pagantos. So nang kainahan ka, ang reward sa imong pagkabuutan nga inahan sa imong anak, pakit-on ka sa imong anak nga gibitay sa krus, nya naa pagyud ang mga nagbitay, nagsigig bugal-bugal, kamo kuno imagine ana kuno be. Pero kining maong mga pagantos, makatukmod nato pag-awit sa kalipay. Oh, mao na siya. Mao na diri sa atong unang pagbasa, niingon diri ang Ginoo, ako maoy magplano kinsay mahimong hari, kay ang inyong plano, iyang giingnas David, kanang inyong plano tawhanon kayo, lain man na. Kay niingon mas David nga gusto kita ang atong plano gud isip mga tao likay gis antos. Ingos David, ako ba gapuyo na kog palasyo niya ang Ginoo na aras tulda, nagantos siya at tukuran sa natog dakong balay templo aron di na siya magantos anang tulda. Pagwagtang sa pagantos ba mao kini atong plano? At tanawa karon maingon ka, manguyab ko aron mawa na ning akong pagantos sa akong ginikanan. Di ba mao na? Sagaran. Wa may nanguyab aron mag-ingon nga manguyab ko aron magantos kog samot. Wa no. Hoy. Wa kamo mga nangaminyo, mao ba na inyong tumo nga manguyab mo sa una? Di haron ka malipay. Ano bang mukilig juga ba? Nahan kay kastanan. Hala, sige panguyab, aron ka magantos. Ma-preserve yun ang imong purity. Ma-preserve yun ang imong virginity. Nindot pa kayo, exciting pa kayo ang inyong love life. Ayaw sa may pagantos sa manag-uyab, kanang dili maghinikapay. Dako kinang pagantos. Kay manguyab, gani ka ganahan yung kang muhikap o mulayog. Nga mga babae sa ganahan kayo nga layugon. Ay kay di tinuod, nanaong ninyo. Nya ang laki sad gusto yung mulayog, ang babae sad magpalayog sad. Ana, mo nay kalipay sa manag-uyab, pero peligro kay na nga makapawagtang sa purity ug sa virginity. Hala anto sabi, ingna ang inyong kaugalingon, unya na lang ni inig humagkasal. Kana mao man ay Diyos nun, unya na lang ni inig humagkasal. Antuson tani. Isa pila ka tuig dahil sa mga 7. Okay, 16 pa man ko karon, ikaw 17. Nya magminyo ta mga 25 siguro adto ba sa mga kwan, mga 10 minus mga 7 ka tuig sa kadugay sa danay sa pila ra man ang 7 inig human ana kumbati naman tagmayon. Antuson lang ni nato usang 7 ka tuig. Ana, antos mo. Trabaho, eskwela mo maayo, tinarong og eskwela, nyap tinarong og trabaho, pundar maayo. Responsable kayo mong muda sa inyong kaugalingon. Pagminyo ninyo, daghan man jud kaning pagantos ang kaminyoon, kaya kayo. Kaya nga naman, anad naman tag-antos. Di ba? Pero kanang gasigig tinukhangay, hala, 12 pa'y edad, kumbati nagmaayob, sige nang sakay-sakay na mga motor nga way rehistro, mga way lisensya, bla, wapag yung suga, hala, ngantob, kusog pa kayong mo, jing, hala, ngantob, igpasok sa guno yan, jir, hala, sige, kumbati, sagbatanon, di yun mo antos, di yun mo pugong, tanawa inig kaminyo, managbuwag dayon, buwag. Nindot pa kayo inig kasal, hikay pagtamas ginhawa, kautanggod. Buwag na yun. Pagkapinan, pag pisti ka, inatay ka, mabuhi ako, wakang buanga ka, ano pa. Sus, luuya. Ang pagantos di ay angay gitang muawit sa Ginoo, kay si Zacarias nakaawit siya, nagantos siyang naamang siya tungod siyang pagkamasinupakos Ginoo, sa dihang ni apil na siya sa pagsunod sa Ginoo, naayo dayon siya sa iyang pagantos. Ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo antosonon gyud. Nakaron unsa man say pagantos sa mga minyo? Kung ang pagantos sa mga manag-uyab mao ang pagpugong nga dili mohikap,
ang pag-antos na sa mga minyo karon, labi na kanang medyo edad-edara na, mao na sad ang pagpugos nga mohikap yun. Kaya kami, kahilas yun, kaluod yun. Kahilas, anak. Labi nagdanimaho ng upos, hindi mo gakos lang yap. Kalain ba, anak. Pero antusa na, antusa. Ikadaywa na dyan kay laing perfume, umiga ra yun, anak. Hang naman kinis mata. Ala, antusa, antusa. Manindog na tayo.